No quarantine pass, no face mask, no entry sa mga simbahan sa Dakbayan, Sugbo noon sa pagbukas na nini alang sa 10% ng kapasidad sa mga manimbahay. Ano ang report? Subling gibuksan ang mga simbahan sa Dakbayan sa Sugbo nga karon ubos sa General Community Quarantine. Apan mas istrikto nga health protocol ang gipatuman itandi sa nahaunang GCQ. Higpit nga gididaan ng mga senior citizens ug mga bata sa pagtambong sa misa. Dili usab makasulod ang mga tao sa simbahan kung walay face mask o walay quarantine pass. Kinahanglan mo cooperate ang mga taga-simbahan ang kining strict implementation sa 10% no sa kapasidad sa ato ang simbahan no. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, kinahanglan mag-sanitize sa kamot sa dili pa mosulod. Ang mga lingkuranan, gipamutangan og mga marker sa maning taas nga bangko nga duha lang ang pwedeng makalingkod. Konsekensa lang ang makauna ang makaangkon og lingkuranan. Samtang gibalik na usab ang pag-administer sa mga balaang sakramento sama sa kasal, bunyag ug uban pa apan gikinahanglan nga musubay sa insaktong proseso aron dili malapas ang protokol. Nang hinaota nga kining ato ang pagbalik karon pagbukas ug balik no sa simbahan mo cooperate lang ta no sa unsa may mando ug unsay sugyot sa ato ang pangagamhanan. Kauban si Marlon Melgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.